Hi! Mujuti na pagkuhan ni inspired ba kay ko karon oy kay si Jonel nakipag-date sa ako Traidor jud kay kang bayuta ka. Pati ba naman kay Jonel? Mag-ilog gihapon ta? May inspired magkuha to oy. Traidor ka han? Pati ba naman si Jonel? Di mo ilogon sa ako ha? Tubig! Buisit na kay ko si buha ba? Like they're bringing anything to the table. Bro, I'm not your son, see I'm able. I do my own bits. Limited this. Ako na si Jonel, ha? Relax lang, babe. Relax lang. Dili ka angay my blood. Buisit ka? Sakit pa ya kayo ha? Unsa na po day problema, babe? Kana! Gigat-igatan akong lalaki. Buyag baktas Jonel oy. Uyak na kayo. Asa kayo tamo adto? Pero gusto si Zard kay Mickey ba? Sa taas ta? Oo. Sweet po nimo ay gusto man nimo masulo ko. Pero hangak na yung kayo ay. Tara na ba? Bukan mo oy. Handa kong gawin ang lahat, makapiling. Mundo ako'y babalik sa'yo. Traidor jud kay kahan. Pati ba naman kay Jonel mag-ilog gihapon ta? Bantay ra jud ka sa balay ron. Gigil na kay ko anong bayuta na. Kinsa na buday mong lucky bing? Si Jonel. Kinsa man ang Jonel? Itong basketball player nga, chinito nga tisoy. Ha? Ano yun ana magkakasuko? Alangan! Nakita na ko sila nag-date-date. Gigat-igatan na ng bayuta na. Wait sa ako sang tabangan si Sarge Loy kayo. Uy! Nasa naman ka? Uy, kanagin ko na tamang ka, Sarge. Ano na niya? Likawin ka naman siya panumbag. Sarge, giilog man daw ni mo yung laki. Unsay giilog? Basi ako yung dilugan. Nakita na ko na igata na nagdit-dit sa isang laki. What if, babe, magkaanak ta, no? Tuloy mo gusto. Murag tama ras binang duha babe. Tuloy man akong gusto, good. Bullshit sa kikahan ba? Pati si Jonel, ilungan mo sa kuwa. Wala ka balo ba? Bantay lang ka sa balay. Bantay lang ka sa balay. Tug, Sarge. Tug, ay sige ka, dara, ah. Bullshit sa kinabayanan na igat biya kayo. Hilom na. Nanay ka dirirot. Ay, oh, Sarge. Ay, ibisita ko sa itong probinsya. Nayuta, dara, gipalit na ako. Unya, murag ni Dato na lagi ka karon rot. Ay, oh, Sarge. Ay, niabroad ko isa katuig. Okay, niabod ka isa ka tuig. Unya, nana kay asawa ron. Wala ko'y asawa, Sarge. Kay namatay ang hapon. Pero na ako'y baby boy karon. Baby boy. So, happy na imong relationship karon. Oh, Sarge. Gwapo nga bata. Bata? Bata pa imong uyab? Oo, Sarge. Sugar mommy man ko. So sugar mommy kaniya. Yes. Wow! Unya, Sarge. Biyahan sa ka, ha? Mangita pa kog luti dito. Sige. Unya, binggaan sa taka. Mangita sa kog luti. Oh, unya, asa man mo bana ron? Ay, wala ko'y bana. Pero na ko'y baby boy. Na ko'y baby boy? Oo. Nasa sakyan na di mo na okay. Initan. Init ba kayo? Ay, sige Ruth, kinagdali naman ka. Magchika na tapuhon kita. Naglaag lang ko dari. Sige. Pag okay na mo ni Sarge. Mga Ruth, tubing ha. Sige lang. Amping. Guman na ni Ron. Abay, ni mo gumanak mo, ha? Ha? Ayaw mo! Akwara si Jonel! Saan ka diyan? Saan ka diyan? Kurigat kay ka! Akwara si Jonel! Ikaw mga ni mas igat! Oo, Sarge. Sugar mommy man ko. So what's up guys, nalang ko i-introduce sa inyo nga bagong gaming app. Mao ni siya ang Amber Games. So tagaan ta mog link ani nga nasa comment section ni download ni. I-click ang register tapos butan niyo account number niya tapos password din click ang send para makuha niyo verification code.
pag makasulod na mo sa games na amoy free 5 peso coins na pwede nyo dulaon. Tapos na kasing dula di makita na color game, Dragon Tiger, para sa kuha color game ang pinakadali dulaon. O kung gusto mo mag-cash in, i-click lang ang plus and then ibutang inyong GCash number. Kunya kung gusto na mo mag-withdraw kay daugan na mo, i-click lang ang withdraw sa baba. Kunya ibutang gyapon ninyo ang inyong GCash account. So dula na mag-Amber Games guys.